One, two, three, go. Yo. Bingka, sag-asa, bingka, perting lamia, bingka, bisag asa, bingka, perting dabisa, usay mong ipangita mo sa bingka, kabalo ba mo na sayod ana, ang bingka magod, makabusog, dili gid na magmahay kamo, ang bingka, dili pareha sa uban, ay gid mo panuway sa bingka. Kay ang bingka nay alinganin magluto ang bingka. Bingka, bisag asa, bingka, perting lamia, bingka, bisag asa, bingka, perting dabisa, bingka, bisag asa, sa, mansanitas yo, mansanitas, mansanitas, imong ipangita na pud no? Mansanitas yo, mansanitas, mansanitas, imong ipangita na pud no? Unsay imong ipangita nimo sa mansanitas, ing ana jud na hilig sa mga bata, maglumbaan nay gani sila sa punuan sa mansanitasan, aron manguwa o bunga, magsumbagaan nay gani sila, basta makuha ang ilang paborito, kanang pula-pula ang ilang gusto, kay tungod dyan na kay tamis-tamis ang mansanitas, kay natural na prutas. Yo, salamat. Ang mga kay,